Ah. Ya. Muna yung mga tirador dre oh. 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 Mga class A ni. Class A. Alpot. Alipungoy ba? Class A. Alpot. Mga class A ni. Mahinang class A. Huh? Wala. Ah, lagi na oy. Tira din yun. Tira din ka. Dili mo kasulod. Arak mo. Katangin sila mo. Ayaw. Ah, wala. Otro. Okay. Ay, may kayo. May gabi inoy. Bulag suga. Ay, sugaw. Ikinasugaw. Nag-agaw ang ngit at kahayag. Yan, otro po. Na. Dali na. Impas na. Ah, mga class A ni. Uy, sugod po. Wala, nasulit to. Tira 12. Last ball na ko, last ball na ko. Tanda na spot na natin. Sama na, boarding. Resultado ng spot. Ara mo din. Tira daw tag resultado. Ano tayo? Grabe. Kadula oh, gasyat pa dito. Nya gas cutter. Oh, gabi, sige lang berber. Ah, si Richard oh. Ah, galing ah. Nakakawa. Galing ah. Tira 13. Yes. Ball. Ay, Mhm. Wala. ay, nadikit mo yun. Isa! Last ball na ko. Kisa kay palaran ani. Uy! Dabi. Ito tayo, i-vlog ng tirada. Sunod tayo, may kaigo ko na. May kaigo ka. Alagyo ra kayo. Ana ni ong na 13. Sulit balik, esa. Dami, oy, yes, bro, puta na ba? Tirasa! Hello mga ka-vlogger! Ah, grabe bandahon pa na. Ah. Last ball banda. Laban ba? Grabe, grabe. Kitang gilas daw eh. Ah, Gane. kana. Sige. May dikit ba? Huwag mo na dikit. Ay, sus ka. Ayo kayo. Dipinsa pa. Wala ni. Dipinsa. Ah, wala gyud.